Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. You! You sab! Ha? Hain ang ako mga alahas tigwang. Nagtukang wa ko masayod nga mudat tong kagihapon og mga batanon? Ha? Ambi ang ako mga alahas. Ibalit na ako! Then find it! Usa? Pangitaas sa basurahan kung makitaan pa ba nimo kay dugay na akong gipanglabay. No! Dili ka na tinuod! Ikihat ka! Go on! Katubangon ta ka bisag asa pagkurtiha, mangingilad. Dili mo kini mahimo buhaton ako, Tita Azon! Nagkinahanglan ko sa maong kwarta, please! Don't touch me! Kitukmol ko nimo! Pahawas akong atubangan. Isira ko na ang pultahan sa kong unit kay tingaling unsa pa imong kuhaon. Unsa? Dili ka kakumpiyansahan. Ang sama nimong mangingilad. Who knows? May nakuha ka na di ay nga mahalong butang ka ni adto sa makasun ka pa din sa kong unit. Now, if you'll excuse me, may mahilungdanon pa kong lakaw. Tito! But I doubt kung may kwarta ka pa bang ikasarang sa paggasto karon nga dili ka na connected sa akong pag-umangkon. Ha? No! No! Shit! Shit! Dili kini mahimo! Dili mahimong dili ko nila bayaran sa dakong kantidad nga ilang nakuha nako. Atuon ko ang uban nga ang mga nakakuha na kong alahas. Kinalam makulikta ko ang ilang mga bayad. Oh, smiling kay kayon. Gahapon pa no, excited kay kang mupauli. Say na naifafang ano paabot? Sapa, uy, ba gini mo ba? Ngano gani? O sinig paluyo ang pahiyo mga murag. Di man matakom ng ba mo. Sige mong gapahiyo. Ay, wag lang. Basta lang good. Chismosa sad kay ka, uy. Gawas ka chismosa, no? Himantayan pagid ka, girl. Hala ha. Sakit kaya ka manulti sa imong gala ha? Wa ra gani. Iya pag yung palaw man ang atong smile, uy. Unya, kung mag-uulusag ko, di mo sa kong bantayan. Ay, wala man yun no. Unsa di ay? Nabala ka diya, uy. Basta kay human ako sa kong oras, mo out na ko ron. Bye! Fine. Lakaw na kay may nagpaabot na ba ni mong lamis gawan. Sa huy, baba. Jadi mo, baba ni mo ba? Plastic. Sige, magsunod ko rin mo rin, oy. Una na lang. Sige, diha ka na. Mo out na ko. Babush! Ay tagwa para makagawa si Jenny da. Wala nga na ba ko kadyot kay naghapit pa ko pangumpra. Magluto ko ma. Unya, mga dumi sa dagat. At dumi mag-celebrate. Doon na ko sa ospital nga iyang itrabahoan. Wa pa man Daisy, ha? Abi na kong nagpaabot na sin ako din is parkinganan. Niya man na sa kong tungod ni Hunong yung sakyanan na, uy. Kadako pa manunta sa parking space. Baby. Josh! Nialagi ka? Oh, ang sakyanan ka na ni Dave. Niya na siya. Ay. Glad dabtan giti ka. Abi ko, uwahin ako. Natrapi ko. Angin unta nga kaganiha pa ko nga ni adin Aron, magpaabot sa imong pagawas. Oh, may mo bang maimbitar ka? Ha? Jenny?
Um, Tada. Brad, kumusta? Okay ra. Ikaw? Never been this good nga nakita na sab nako si Jenny. kuan, Jen, shall we? Ha? Asa di mo? Mamauli naman ta. ha? She's coming with me. Gisundo na ako siya. I came first. Pero kami ang nagsabot nga mag-uban. Can we settle here? Dili ko gusto malibog si Jenny. Since ako ang unang miabot din eh. Bay mo bang diri una siya mo ako? Karon? When anyway, nag-uban mo sa kabay, di ba? Can you at least give me a chance nga ikaw ba ako siya? Jenny, shall we? Asam ka mo uban? Asa man ka mo ban? Yes! Napalagi ko! Aming ko na ko! Oh, manamayan ang mga putahe sa tubangan! Hello mga fafa! I promise. Ganahan ka sa dapit nga dadaan ko nimo. Please, come with me. Asa ba ka, Chin? Muuban ka na niya? I have a name. Yes, padaplin kay matumban ako imong buhok! We won't be long. Matutadayon ka kung makagikan na ta karon. Tubagoy! Asa ka mauban sa to, sawa? Sige. Sige, unsa. unsa? Ay, that's thrilling! Shh, sa ba? Naglibog pa ko sa akong itupag. Ikaw sa doon ka mga gwapo ang paabot. Siyempre, mas thrilling ka yun. Ako ang sobra ha, o dili mapilian. Hilom di ay, kapoy ni mo. Jen, I'm waiting. Mibiyahe ko paingon din ug pipila ka oras. Makita ka lang. Ay, bongga ka, girl! Baby. What did you call her? Baby. Damn. Kamu na? Dili. Oh, binhirang yun ko. Musaksi! Kamu na? O wa ko nimo sulti. Ka... Sakit wa. Di kita. So, kamu na gyud. Is it true, baby? Oh, nag-baby na sa siya. Dili gani. O gani. So which is which? Dili. Oh. Last lang ka ha. Himuon ko ni mong bakakon. Unya ka lang yun. Kaya di tinod na kita. Kita ang nag-best friend. Gosh. I thought mahugra sawa ang akong kahago. Abi kog, wani kay gayunan nga maangkon ta ka. Presenting here, Vacant Rakesh! I don't want to waste any more time. Let's go, baby. Oh, take my hand. Dawat ron. Wala ba ko isali ka ng tawala? Mag-urabi na ni mo na kaila. Mao ganing ila-ilahon. Sumuuban ka. Aron makaila siya. Ug basin pag malimot ko. Josh, tana. Let's go. Okay. Brad, ayog ka pala ka. Iuli na ko nga way tatsang imong suod nga higala. Kita ka to. Kita mo lang. Misakay sa ngawa mananghid. Bibiya ngawa magpahibaw. Kato di ay. Dili ba guol? Bakantira ko. Daghan pa kong buhaton. Adto na ko. Bahala ko. Di ka katilaw na ako. Check! Ganila pagit ka nga nagsigi og panghupaw. It's a sigh of relief. Miuot mo kadihot ang akong dugan ka ganina. Sa gisulti ni Dave nga kamo na. Abi ko, kamo na yun. Moro na kong atakihon. I really thought nga, wala ko'y chance.
Gwardyado ka sa imong suod nga higala. Ingon anak gina siya. Sugad pagit sa una. I think he likes you, Unsa? but I don't care. As long as dili pa ka mo magkasal, ilugon pagyapon ti kagika niya. Josh. Ingon ko ni anak ka determinado, Jenny. I want to own you. I want to make you mine. And for the first time, I want to marry a woman. Josh. Sugta ko. O ipamatuod na ko nimo nga seryoso ko sa kong isulti. I am gonna marry you, baby. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!